normal na beauty pageant tulog-tulog pinasahi, colorful o puno sa pagtulungan. Ang matagpuig na biyatalan na ang sa Kadayan. Karong 39, Kadayan sa Davao, subli na sa natin na mailaog na saksihan ang cultural presentation sa 11 ka mga tribo sa Davao City. Gawas sa vibrant ug makaindak ng mga tugtog ug sayaw, matag pasundaya kadunay nagpahiping mensaheng buot ipasibaw. Saba na lang sa mga midaog nga top 3 sa cultural presentation nga hiyas sa Bago Klata, Bago Tagabawa ug Maranao. Ang istoryang gipakita ni Muslima Limpaw nagtuyok sa mga babayi kon prinsesa nga dili lamang sa pagtugtog og kulintang apan masaligan usab sa pagdumala sa tribo isip lider sa ilang ginsakpan. I think that my performance earlier is advocating leadership, especially as my part, as part of the young generation, to pursue your passion and enjoy the process of achieving your dreams. Tinguha sa presentasyon ni Shane Mariawe sa Bago Tagabawa nga mapasa sa sunod nga henerasyon ang ilang kultura nga ang pagrespeto sa katigulangan. Gipakita usab niini ang ilang tradisyonal nga pagpanahi nga mao ang usa sa gipanghambog sa ilang tribo. The only message na gusto gid ipaabot ato akong talent showcase kanina is really to listen to our elders samtang mihipa sila sa mga teachings silang ginahatag sa tuwa and to love and preserve our rich culture and tradition and pass it on to the next generation. Ug wala usab nagpaulahi ang ihiyas sa Bago Klata nga sa Jean Rose Miones. Nagtuyok ang culture presentation niini sa value nga dili ikaulaw kung asa ka nagikan ug asa nga komunidad ang imong gidak-an. Happy kayo ko kay unexpected din tayo nga mapil sa top 3 but by God's grace napil good and ang gusto lang yun iingon or ang i-convey sa ang performance is dili din nato ikaunaw kung asa kagikan. Samtang kaniadto pa man, nailhan og mitatak na ang mga performance sa Maguindanaon tungod sa ilang rich culture sa matag cultural presentation. Apan, karong tuiga, gikakurat sa publiko ang pag-inusara ni Rania Giaman hiyas sa Maguindanaon siyang talent competition. Sa interview sa DXDC Arman Navaw kaniya, gipasabot niya nga gipili niya mag-inusara aron ma-focus ang iyang talento nga iyang gitawag og individuality. Wala man nakarga sa top 3 apan gipaniguro nga aduna sila pasabog sa Coronation Night karong August 16, 2024. And it's also my way of showcasing that a young Maguindanaon woman right now has transparency and independency that can work with Mao nang atangi magkasama ang DXDC Karayawan Special Coverage karong tuiga. Ay sa DXDC at Kadayan Special Coverage, Radzuman ay di paridot tatak Araman.